Piyagian, piyagian. Sabiyo yan Abot na rabi mong mama ron, taon na. Abot na takali man ako. Kuabot mama didin. Nanaron. Love you mama didin. Love you yan. Banta Cebu yan? Hindi ko mama didin. Yan naman. Kaya utana ka mama didin. Nangutan ako. Uban ko yung sibo mama didin. Banta. Nanguha ko yung mama didin. Nung mawaw man ka na. Umuram kong nagsig din. Mama didin. Nung ano sa paman mo kulay ka mama. Ja, nanaron. Maabot na ron ni mong mamaali. Taon na na. Nanaron mama didin. Nanaroon taon. Yan sa manay magigabtan day. Madre at mama didin. Magduwa day gyapon kang madre. Uy, yung sa to ni Muti. Dili bang buhok pa. Hello. Uban ko kaya sa Naraging mama ni Aliana to Pwede ka guys. Uli na siya Aliana kaya na nagijahang mama. Halaloy lang mo sa Aliana nagdagan. Pwede ikaw. Ikaw banigi. So adyong hapon guys, nanapod mi dari sa kay mag-upload. Kay dito sa bahay way signal inja. Nana sa Tialits guys, ningabot na. Late nagang upload bro, naanad ako dito sa Cebu mag-upload kada alas 5. Karon nagang upload late. A few moments later. Hey guys, maayong buntag ako na po ni si Jinverse. Aliana. Mama didin. At tumiskuan guys tindahan kay mamalit ni ka ng hello. Good morning. Good morning sa ato ang viewers dali. Good morning. Palit mi ni Ate Ruby guys at tumiskuan na tindahan dya. Uban na Aliana kay Kwan Food. Suroy-suroy. Ida sa Ate Ruby guys kami magtumis tindahan. May mga kahoy yung mga binugha. Diyan yung lamiyay pang sungod. Nahurot na din atong kahoy. Nahurot na siguro ka ang ipangahoy. May kahoy sulong na mga kahoy ka. Magdagan ko dato mama didin. Uy panda. Para manimong sa Joha diha. Paskuan guys, tiriloy lang. Aning kamot na maka-upload. Kag signal lagi dani guys, mauwi ka ng problema. Nani daghang kamunggay. Nagko arabakuan paluwa. Lakaw sa guys sa Diyos kabuntagon sa liyan ng madre mamaniidyang kuan guys kalipay ang madre lipay ka day na kay madre lakaw sa midari guys. Love you mama didin. I love you Aliana. Lipay sa mama didin. Ngano nalipay wang ka? Kaya nakita na po ka mama didin. Lipay ko na siya guys kinakita na ko na po ni sus, og doon lamang gadjud yan. Magsige jud ko danig uli kada adlaw yan. Og doon lamang ko kada adlaw unta ko muuli. Og di laman mulatas og kanang naidagat. Saan man nga mulatas pa man lagi kog dagat sa makauli. Grabe pag biyahe. Mama didin. Mama didin. I love you. Nanamidaris kuan guys, tindahan. Malitnig itlog. Sudan sa mga bata kay mawar man lagi na dali-dali. Wapay tao? Ayo. May tao. Tindahan. Aray ka mapaspika. Halik day. Kaya pastikas mama didin. Sige yan natug pa. Kaya nami guys. Dari rami spikas kaway tao dito. Nagpila na. Atento nina. Natugpas din kay atento nina. Kumis bintay. Pamaday ka makasudlay day. Mapakamanudlay no. Mapakamanudlay mama didin. Nakapalit nami guys. Diya na di ay agmama ni Aliana guys. Ning abot kabiin. Diya wami naka vlog pagabot kay grabe mga ngit-ngita. Mangyapoy kurinti. Diya nalipay na sa Aliana kay na nagijahang mama. Day no. Kanidad isbay mama didin. Dada. Ning silang nagkuan guys, adlaw.
Mulakaw mi karon guys at tumig lungsod kay magkuan mi mag-charge. Pamanggapoy kuryente. Lamiya sa mo ang kuan guys lugar. Oh. I love you yan na. Lami ka juga mo ang lugar guys. Danhi kay arang kakuan bahilom nga lugar. Love you. Gusto ka mapudyo og malinawon ba? Way saba. Ja, presko pirmi hangin. Nanami daris bay guys, di manguha ko kamunggay. Kay nami ko na to noodles, pwede man nabutangan ng kananay kamunggay, lamig man pud na siya sabon. Di sa man mulong. Ning trabaho sa manang. Ay hala. Mustasa ni nanay namuwak. Namuwak din ning kuano mustasa, lami ra bag uwak. Kakasugahon. Ang tambul ka dyan ng muwak. Nalamitan na ang buwak. Kinanam ni manang nakwan guys sa Carlan. Nangabuhi na. Na, dyan yung gitanam katong na pag humagbagyo. Ang dani ko. Nangabuhi na. Dani break kapag... Dani ko na bagjuhi. Ha? Dani ko na bagjuhan. Ako makalisibo? Wapa. Ba? Diyan yung gitanam na buhi na maka harvest ni danis man ang puhon. Diyan nakakuha na ko kuan guys diha kamunggay. Sakto na ni. Kaya gipalit ni ate kay itlog man to kanang naay sardinas ja. Dami magnay kuan ba. Nilaw uy. Kay ako ganahan jud ko kuan guys kamunggay. Ako haros sa kamunggay guys diha guys. Kari mo isagol sa kamunggay guys. Homey. Ay sa tiro biday yung giluto ko. Kato mong gipalit ito sa tindahan gani ha. Nanay da nagdangag kus nanay. Ano yan mo ang kaldero guys narang daka kay daghan man mi. Bujag daghan man mi guys muna nga mo ang kanon isa ka kalderong dako. Na guys sagam ang kanon. Na lami ni nga mga kanon guys kay kuwan kanang nay pink rice. Nga ni kadaghan na gamang gidang kay daghan man mi bujag-bujag. Sa kaldero na hup na. Daghan na gidang ginanay na sa kaldero kay kuwan 17 mi kabuok danis kanang nay bay. Ngip-ngip guys. Pagyapoy kuryente. Mukad na ta kay mamahaw na. Karang kabatas koy guys, ginuo ko naglukdo sa tubig. Ang inglas ate may design na. Nas koy guys, ibutan ka jus koy. Sabi ate may. Tuwa. Kadawag sa isa ka galon. Ang kuan guys, sister-in-law guys, dia. Good morning. Good morning. Gang Brad guys, daragang Brad guys. Opo. Ayun tapos. Ana gwapo para sa mignaw. Mga mo te? Kinamangura na mo guys, gwapo. Gikan ni sila Manila. Sa Antipolo ni sila nagpudyo. Hi Koy. Koy. Good morning Koy guys. Koy guys, cute ka adyo nga bata. Ano naman ka nag-vlog Koy? Di na ka mag-vlog Koy. Ano man, simpo dyan na ka. Okay, mudyon mo ka no. Kapoy ba dyan mag-mudyon. Kita na dyan may balik ni Koy guys. Nagaping ranggian sa unas. Gabay parang ka-cute. Cute. Lagi, mahon na ta Koy. Gumagong ka na niya. Ang uban dito muling ko sa gawas. Nagisalong gubot na guys. Kay daghan lagi bujag. Ginoo ko. Sige na. Nari, mamahaw na. Kay nagkasiling gubot na. Dili ka imla. Uhukad na mo dyan sa gawas.
Pinaka-kwarto na nito dito yan. Basan mo siguro na nakulay? Sa kwarto? Wala na muna tayo. Mabit na, dito rin. Kulay na ka lang. Nay, kuhan. Anang nay. May resto pero ginagawa. Magkaroon mo tayo. Noon mo, sige lang mo. Uli. Ma, kami ma. Ma. Pista man. Pista ko no. Mo sa kagbuk eh, di ba? Malapit sinilas ko, pareha tatuan. Kailan tayo? Stili na ligo na si Aluman. Game. Okay na kanina. Kanina lang sa gasoldo para dali. Para mabilis pa. Ay, mo nang gidati mo. Ay, Mickey Mouse. Oh, Mickey Mouse. Oh, may Mickey Mouse. Asa may kuan? May. Una mo mga bata la. Buwang. May kamera. Buwang mo. Isa mo na to. May kamera. Sige na ka mamaw na. Kaya nga ko dayo, habog pa kasi mong mama. Wala oy, gamay pa ko. Bubot kay na harkay ta. So, Kayaw-yaw. mga binod ni Kamay mo Mickey Mouse sa Terea. Na, nagbilin na kita eh. Sama ni. Kita kayo man ha? Nagbilin mo Mickey Mouse kita eh. Bili ng Mickey Mouse. Galiwarasan ka rin? Ay, man. Galiwarasan ka rin pinaniin. Nagdagana, diyap-diyap nilanay pala takabuhok ni City. Say, si City ko nang takabuhok. Diyap-diyap nilanay. Saba Ming! Saba sing kaming! Si Kokoy pa, babunada ni. Vlog, araw asa yung cellphone. Dari. Di na siya mag-vlog, day? Kuya na siya mag-vlog. Mas Mama Miri ate me. Jumman. Mati di na niya kaya yung kuan mo. Saba lagi, Ming! Ano naman kaming? Ako man, lapit ko tete. Saba! Yan lagi sayang lagi. Sayang mo. Nanginagan ni Jastiga sa kalamay kahoy. Nakakasod. Kabulin na yung kuan para sila. Morning. Good morning, Long. Oh, gihapon Nagilag siya lagi ba? kagabi. Nakabulog. Oh, hingilag. Madyan, hingilag na di mga away. Gilak mo itong gabi eh. Gilak mo sa kaliwat ko ka na. Iya. Dali, Ming! Dali, Ming! Sakari! Kasaba. Dali! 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 Wala na, namahaw pa sila. Ako man ako pamahaw, guys. Ako yung kuroy. Udog na ko das gabi yung kuroy. Ngayon sa kuno, sa kuno sa mudog. Nangahan pa sila, guys. Ako, human ako.
How's ate Alit sa pamanamahaw? Kumaw na ka. Bisgiyan guys, kay mag-module siya. Tuwang pa lang ganito. Mag-module na sila karon, ilang ipangdagi lang module. Module ni guys.